uy ang aron ano para ibutang sa taxi aron balang man magmaragoso pagali. And then tangan ko tayo tagong pa is how I cook the paksiw. Mabangus. So yummy. Ang bagong bukas. Kunting hiwa-hiwa. Nice cooking skills. Magawa ro. Para ro bangus. Hindi una kong pag ano hindi paksiw ba lang. Yung bagbuot. Rara ibabad. Nice knife. Oh. Ang sharp. Oh, wow, sakit. Bakit kinagin? Para mabuo. Kanon mo ato. Ay, kinaakig. Ikaw may igit. Oh my God, ugot. Ikaw may igot. Ay, mabayo nga ni. Bye-bye. Bye-bye. Paano ka na? Para i-prito ka na. I-marinate mo. Pwede ra sa YouTube. Kinapatay. Tantan pwede. Ay, minit kong i-upload. Taga pang alin. May kunta ng buhi. Ay. Kita yung mata. Gunting. Well, Ano na ko ha? Ang marago sa agtalog na sa akin. And now, sin mo rin ay natutunan. Sa Pilipinas, ay. Wow, gato or Pilipinas. Pilipinas na saliran kuwaging makara nga paksiw na may gulay. Tangan it. Asin paminta. More. Joke.
Wow. Ayun. On. Simpok. Wow, sarap. Ang bangus. Paksiw na bangus. This is my paksiw.